Pila na kasi manawala ta ka-update sa atong mananagat kung kumusta na. So this time, pukusan pa sila. Kisaw la baby, kisaw baby. Gurun sir, gurun. Ang ubang mananagat gagmay ko, ang ubang tungod sa kadaggan ang kamot gihimong timbangan. Pila kilo ba na bra? Oh. 33. Ug kung sa uban kung mangutana ta? Gamay datil. Mahilo na niya, patay ta sila. Pe daghan pe. Daghan? Ay, mugay ka baligya. Oh, gamay ta. Lagi suwa lang lagi. Sama sa nandan ang panagat wider-widera na jackpot o shaw-shaw. So kung interesado ka ani ng mga content, ali sugdan ta na. Sa wala pa maabot ang mga mananagat sa mga manunugat nakigbanding ta. Ay, Katanay, good morning! What's up, dudes? Ikaw ni mo kantay, peace day. Sige, okay. Oh, lady, it's me. Sumaw ka ng iyang pids katunay, pwede ragad kayo mo makapalo niya. Bali, asawa na siya katunay sa atong sugatan karon. So sa unang pagsakaan ni nato nga pambot katunay na aday ubang pambot nga miabot. Ugmao ka ng ilang kuha katunay ug nangutana ta kung pilang kilo sa tagko nga sari-sari. Ilang kilo sa sari, Jong? Pila lang kilo? 180? Takot-takot nalat ngayon eh. Ug ning tungura katunay mag-reveal kuha na ta. Tuara hastang daghana. Ito na ya. Kisaw la baby, kisaw baby. Gurun sir, gurun. Ito na yan. Sa sila. Libre na pa niya pag ito na yan. Paniutog, pangkilaw. Tapis kaya niya. Pila silang kilo ay sini? Rok, makapila siyang kilo, Rok. Ang kilo siya sa Changi. 200 ang kilo? Okay na kaya, sulit na kaya. Wala ka tunay, magkuha tayo sa tunay, tanawa ka tunay. Pambok ka tunay. Wala ka tunay. Ini ka tunay, butang ini natin diri ka tunay. Ayaw. Oo, kaya mo mina. Wala tunay. Huwag na-enjoy mga tunay. Huwag mong subukan, masisira ang buhay nyo. Paso dyan eh. Allah. Ay ka. Libre na siya ng paman. Sara. Ang lollipop. Maginaw na nato ha. Mga pila kilo ba na bra? Oo. 33. Kilado ka. 33 kilos ka tunay. Mga anad na may pagkondiri ka tunay kalkula. Sagdilit timbangon, okay na kayo na. Mata-mata ba? Ning tungura tungod kay katunay kita niya, gitagaan ko niya. Ayay ka. Katunay. Katunay, alright kaya. Ug sa layang pambot nagpakisusi ta kung ilang kuha, okay ba? So dara pipilara kuwang ragani ni pangisnak pamugas ug pangkurudo nila. Tunay nini mga sari-sari. Totoo lang diri ginag. Sari ni Katunay. Intra ini basta intra? Ha? Tawa. Mungorta lang kita kapit ng Pasko. Dami na nak. Intra latin eh. Ano ba guys? Ini. Dokubrato man 180 ay. Ug sa pikas pambot katunay nagpakisusi ko apan gamay rang kuan nila. Apan bisan sa kagamay tungod kay katunay ko niya gitagaan ko niya. Salamat pre. So sa pagbidyo-bidyo ko dili kini atik-atik nga sa pagpauli ko na ako'y mabitbit. Hinuon gihimo ko kini para kamong tanan sa mga mananagat kamo ma-update. Okay, mudol ta sa laing pambot katunay diha lang mo. Mag-update ta sa kuha katunay kung naabay kuha ba. So duulon ta katunay ambot ka may kuha ba ni uwa. Sa pagsaka nako katunay abi nakog maoran nila kuha. Di ay kani nga kuha sa panghapon ra. So dara katunay og gamay ra og pipila ra. Apan na ako ipakita ninyo kani mao ni kuha nila sa buntag. Katunay. Naitan curve ni nga kuha katunay. Hope na enjoy mo katunay. Mao ning auton update karon katunay. Mga mananagat. Katunay. Katunay. Hope na enjoy mo katunay. Dara katunay. Tsaka saratan makakuha ang kaning panagata katunay. Wider-wider ang pungo katunay. Ha? Basi lang yung pisyo. Pilang yung ganyan. Sensero. Yan, napitan yung gagawin ko.
apel pa niya, bukain niya. Pili-pili na ni katunay ah. Ano? Baligyan na ni katunay ah. Naamay na. Tok! Ah, tok! Elmer G. Kuha na si Chope ko, nano? Ipa, ko sa'yo. Ayun na lang mo? Sari. Ay, mga may. Ano? Ay, pamili. Huwag mga pamili mo. Hindi ko eh. May naggamay lang ako niya, sari. So, nagpili-pili na sila katunay ah. Oo. Enjoy watching lang katunay ah. Arap. Ang mga ano. Adto ko. Na, sari latang. Damo si Rosario. Na. So sa dili patapadayan sa unahan katunay shout out dira kay Gisa Humakin ug kang Huy Samo. Niadtong buot nagpa shout out pa sa Eloain taon ko kay inyong mga ngalan nakalimot taon ko. Salamat sa inyong pagtan-aw mga katunay. Hope i-share pod kini ninyo sa uban para makita pod ang uban. Nindot pod ning magbidyo-bidyo ra tano para sa pagpauli nato natay mabitbit nga libre. Okay na, goodbye na. Goodbye mga katunay. Ingats.